Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot mahitungod sa cross. Ang atong Ginoong Hesukristo miingon, kinsa katoy buot nga mosunod kanako, kinahanglan nga kalimtan niya iyang kaugalingon ug pasaano niya iyang cross matag adlaw ug mosunod siya kanako. Adunay usa ka istorya sa usa ka tawo nga nagmasinultanon pag-ayo sa kasuguan sa Dios. Maingon nato nga kining tawhana buutan, Diosnon o relihiyoso. Apan bisan pa man sa iyang kabuutan, bisan pa man sa iyang kaDiosnon, sa iyang karelihiyoso, daghan kaayo mga pangutana sa iyang hunahuna tungod sa kadaghan usab nga mga pagsuway nga miabot sa iyang kinabuhi. Mo na nga kanunay siyang nag-complain, nangutana siya, Lord, nganong ako man nga nag-alagad man ta ko nimo. Mo na nga one time samtang padulong siya matulog, naghinuklog siya na malandong ug naagpabilin gihapon ang iyang pangutana sa iyang hunahuna nga nag-ingon, nganong ako man, Lord? Ug nakatulog siya. Ug didto mga igsuon sa iyang nga damgo, iyang nakita ang Ginoo mismo. Ug didto iyang gipabuhagay ang iyang tanang nga gibati. Iyang gisulti ngadto sa atubangan sa Ginoo, Lord, ngano man nga bugat ra man kaayo ang cross nga imong gipapas-an nako. Mo na nga giingnan siya sa Ginoo nga, anak, welcome kayo ka. Adunay usa ka kwarto nga gibutangan og daghan kayong mga cross. Kung gusto ka, ibutang ang imong cross, unya pamili og lain. Tuod man pila ra istorya mga igsuon, iyang gidala ang iyang cross, unya giablihan niya ang kwarto, iyang gibutang ang iyang cross, unya nangita siya grabe daghana nga mga cross to didto. Samtang sige siya og pamas-an na ay bugat ra kaayo, na apoy gaan ra kaayo. Hantod nga niabot sa point nga naa siya nakit-an nga usa ka cross nga para niya sakto ra gyud para niya. Manang nakaingon siya nga okay, kini mo'y para nako. Unya nigawas sa kwarto niya sa Lord, kini mo'y sakto para nako. Unya mikatawa ang Ginoo niya miingon nga, kung nakahibaw pa lang ka anak nga kana nga maong cross, mao bitaw na ang imong gipasan-pasan. Mga isuon sa mga struggles nato sa kinabuhi ba, natin mga challenges nga moabot sa tuwa nga natuota nga bugat ra kaayo para nato. Usahay mag-doubt ta. Pero again, mas nasayod ang Ginoo sa kun unsay alang nato. Mga isuon kini mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, normal man kay sa suliran pa sa atong pagkahimugso nining kalibutan na gikaluhaan tandaan sa atong suliran. Ang suliran may kabahin sa panginadlawng panginabuhian. Matod pa sa RMN, no, sa DYHP, no, sa kini ang akong suliran. Muna nga dili ta mayon na to ba nga dili na ta makurat kung adunay mga problema nga moabot sa atong kinabuhi kay samtang buhi pa ta, kauban o kaluha gayud nato ang mga problema. Apan usahay lang maong bug-atan ta sa atong mga problema nga atong gipas-an tungod kay nakalimot man gud ta og sangpit niya. Nakalimot ta nga adunay Ginoo nga andam motabang aron motabang sa pagpas-an sa atong mga problema. Sa San Mateo 11:28 siya nag-ingon, duol kamo kanako kamo mga gikapuyan o pas-an o papahulayon ko kamo. Mga isuon, ang tinuod nga mahatag nato og tinuod nga kapahulayan ang Ginoo. Mo nang sa matay higayon nga daw gidatogan nata sa kalibutan tungod sa kabugat sa problema nga ato ang gihambin, dili na ta makalimot sa pagpiko sa itong mga tuhod aron sa paghuhod o pagampo o mangayo sa iyang tabang. O ang Ginoo mga isuon, wala matulog. No? Naikanta nga natutulog ba ang Diyos? Ang Ginoo wala matulog. Kanunay siya na nagtanaw, kanunay siya na mati sa atong mga yangungo. Ang ato alang, dawato na to ang tanan nga gihatag niya o musalig ta sa iyang mga plano. God bless mga isuon o padayon